Guys, lain usab nga istorya nga to ang pagaisigutan karon nga daghan kang mapulot nga mga lesson sa kinabuhi. O guys, aduna ko'y pangutana. Aduna ba'y panahon nga nakasinati ka nga ikaw ang nanginsulto or ikaw ang giinsulto? Or naa ba kanining duha nga nanginsulto ka at the same time nakaani pug ka, duna po'y daghang mga tao nga naginsulto sa imuha karon. So nindot kayo ni atong istorya karon, daghan jud kang mapupo niini. Kay kini atong istorya karon alang man kini sa mga Kristiyanon nga antud karong panahon na insultador paghapon sila. So kung magpabili nas tong kinabuhi nga insultador ta, lisod kayo ang samputanan na sa unahan. Og niini nga istorya sa unahan niini makuha nimo kung unsa ang mga consequence. Adunay hisgutan nato nga mga consequence kung nagpabilin ta sa kinaiya nga insultador. Okay? Para masabtan nimo guys, inaani ang senaryo o istorya nato karon. Usa ka adlaw niya na kining usa ka estudyante miduol sa iyang professor ng utana og nagpakitambag. Iyon siya, "Sir, unsa may imong ik-advise ako Kay daghan kayo kung naani nga mga bully, nga mga pagsulog-sulog, pagiga-yaga, mga insulto sa ako mga classmate. And dunay panahon nga mi-decide na unta ko sir nga mo stop og eskwela tungod sa mga dili na ako makaya na unta nga mga pulong. Pero tungod kay ikaw man ang professor nako, mangayo kog advice nimo sir. Kining usa ka maestro samtang namalandong niini sa maong pangutana sa estudyante, nakahuna-huna siya nga iyang tagaan pog illustration kining usa ka estudyante og miyon siya, sige. Karon dong puring kaso kung mag-birthday ka, unya adunay usa sa mga classmate nimo nga mohatag og regalo. Panalitan kay nag-insulto man to siya nimo nga classmate, kung dili nimo dawaton ang maong regalo nga iya untang giandam para nimo, akong pangutana is, asa man nabilong o kinsa may tag-iya gihapon sa maong regalo? So niyon ang mga estudyante, sir, klaro kaayo nga kay di man ako dawaton, siya ra gihapon ang tag-iya sa maong regalo. Bisan tuod og katong maong regalo giandam niya para nako, pero kay wa man ako dawata, ihalang gihapon to. So, ni-response ang maong maestro, dong inaana akong ika-advise nimo. Inaana usab ang mga insulto, mga pagbuli, o mga pagyaga-yaga sa mga tao, o sa imong mga classmate. Ayaw lang nagbaliha, ayaw lang nagtagda. Kay sila ang alakansi. Kung dili ka mo balos, kung dili ka mo response ni ana, magpakahilom lang ka, sila ang alakansi, o ikaw ang panalanginan. So guys, dili lang takutob sa ato ang istorya karon. Now, kini ato ang istorya kay alang man kini sa mga Kristohanon nga antud karong panahon na napagyapoy kinaiya nga pagka-insultador. Now, naagyoy mga klases tao niya na karon bisan Christian. Muna nga ang consequence aduna kini tulo ka lesson nga atong makuha nining mga istorya. Una nga lesson, ang atong pagpanginsulto o atong pagbalos sa insulto. Kumbaga, manginsulto ta or ikaw ba ang insulto niya mo balos pug ka sa insulto? Unang consequence nga may tabo sa imuha kung mubalos ka or kung kusog tang manginsulto. Okay? Kining panginsulto dili kini makapabless sa kinabuhi nato. Actually, kung dili ta kabalong mudawat sa insulto o dili pud ta magpugong sa atong baba kay kusog ta manginsulto, muni makaingon nga layo kayo tas mga panalangin. Now, diya sa Biblia, adunay example sa tao nga giinsulto siya ug walay lain ang kinabuhi ni Jose. Ang kinabuhi ni Jose puno sa insulto. Sa dihang nagdako siya, dunay mga insultong iyang nadawat sa iyang mga igsoon. Gikasinahan siya, mga pulong nga gibuyan sa iyang mga igsoon. Sakit alang kang Jose. Pero kabalo ka, si Jose, gidawat niya ang mga sakit ng mga pulong. Kumbaga, ang mga insulto nga nasinati ni Jose, everyday sa iyang mga igsuon, o maski na sa iyang ginikanan, tungod sa iyang damgo, gidawat kini ni Jose. Ang ending, ang life ni Jose, mao'y gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Why? Unsa may dakong rason nganong gipanalanginan man pag-ayo ang kinabuhi ni Jose? Tungod kay si Jose, nagbaton siya sa kinaiya nga dili mobalos og insulto, o nagbaton si Jose og kinaiya
nga magpakahilom lamang kung insultuhon siya. Nindot day kayo ning insultuhon ta ba, unya magpakahilom rata. Kita hinuon nga magpakahilom, kita hinuon ang panalanginan sa Ginoo. Pero ang katong hinuong nag-insulto sa atua, mao hinuon to'y mahagba. Kay kanimo gunong insulto, nagpakita ka na nga aduna kay kinaiya nga mapahitason. Once nga insultador ta, once nga mugula sa tumbaba ang mga sakit nga mga pulong, pagpangdown sa uban, pagpanginsulto sa uban, nagpasabot na nga nagpataas ta. O sa tubangan sa Ginoo ang prinsipyo sa Biblia, once nga magpataas ta, ibagsak gyud ta, ihagba gyud ta. Pero once nga magpakahilom ka, magpaubos ka, panalanginan gyud ta ug ituboy gyud ta sa Ginoo. So dunay consequence ang pagka-insultador o kining pagbalo sa mga insulto. Munang ang atong buhaton karon para panalanginan tag pag-ayo, no? Dili talayo sa panalangin is kung dunay mga insulto sa tua, dawato nato o ato ang pugna natong kaugalingon nga di pud ta mobalos og insulto sa nanginsulto sa tua. Kung mahimo, biyaan gyud nato ang pagka-insultador aron dili talayo sa panalangin. Ikaduha nga consequence kung manginsulto ta. Kung manginsulto ta, mo ni hinungdan sa daghang kalibog sa atua. O mao ni hinungdan sa daghang kapakyasan nga nahitabo sa atua. Nakaremember mo sa mga tao sa Tower of Babel in the book of Genesis chapter 11, katong mga tawanan mga insultador to. Ngano makaingon ko nga insultador to sila? Tungod kay matud pa nila maghimo ta og tore nga sangko sa langit aron nga bantugan atong pangalan. Kinsa may unang giinsulto nila? Ang Dios nga labing gamanan. Ngano man, matud pa nila para mabantugan atong pangalan. Di ba insulto na sa Ginoo? Nga ang Dios mo'y dapat matuboy ang pangalan, pero gusto nila nga ang ilang pangalan mo'y matuboy. Usa kada kong insulto sa atong langit nun nga Amahan. Di ba? Naay mga panahon nga sa atong kinabuhi, mga desisyon, maka-insulto ta sa Ginoo. Doon kana bitang mga panahon nga gibaliwala nato ang Ginoo. Usa ka na ka-insulto sa tubangan sa Ginoo. Kana bitang giisip nato ang atong kaugalingon nga mga decision nga bahala way Ginoo. Mulampos gihapon ko. Usa ka na ka-insulto nga ato ang gibuhat sa tubangan sa Ginoo. So ang ending is gilibog sila sa Ginoo. Ang maong istorya gilibog sila sa Ginoo. Wala na human ang ilang gitukod. Why? Tungod kay insultador ng maong mga tao. Mao po niya may tabo sa atong kinabuhi. Once nga insultador ta, daghan yung kapakyasan may tabo sa tua. Once nga insultador ta, makalibog kini sa ato ang kinabuhi. Manang daghan kayo mga Kristohanon karon nga libog gihapon ug daghang kapakyasan nga nitabo tungod kay nagpabilin sa kinaya nga manginsulto ug mandili man gani manginsulto, mubalos pod og naay manginsulto sa ilaha. Okay? So last nga atong makuha ani nga lesson. Kining panginsulto o kung dili ka makadawat og insulto, okay? Mao kini ang makapasakit sa imong kinabuhi. Kana bang mao kini ang makapawala sa kalipay. Mao kini ang makadaghan sa kasubanan. Abi nimo, kung matud pa sa Galatia 6:7, ayaw limbongi iyong kaugalingon nga pinagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kay kung sagan ipuga sa tao, mao po na iyang pag-aaningon. Ang sakit nga pinulungan, matud pa sa Proverbs 15 verse 1, ang sakit nga pulong, makasilaob kini, apan ang pulong nga malumo, makahupay kini. So, doon ay mga panahon ng atong mga pulong, makapasakit sa ubang tao. That's why, wala manalipay atong mga isig katao, nag-ulma atong isig katao, kita pod nagpag-ulanon. Okay? Iniani rata sa ato ang gibuhat. Munang dili gyud maayo nga magpabilin ta sa insulto, kay maani nato ang dili maayo, mag-ulanon pud ta o wala pud tay kalipay. Wa man nalipay tong tao atong insulto. Siyempre, makaani pud ta, wa pud tay kalipay. So guys, di nilang takutob sa mong istorya. Apuli nga daghan kang nakatunan nga lesson. Ayaw kalimot sa pag-share ini kay daghan kay mga tao karon nga insultador pa bisag Kristohano hantud karon. And kung bago pa kani nga channel, don't forget sa pag-subscribe. Ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. Unya daghan na pud ta mga istorya, kung do na kay time pakibisita lang. Pwede pud kamutan-aw nini nga video. Direkta lang nimo ni click, daghan pug kang makatunan niini. God bless. Kita-kita ta sa next video. Glory to God.